Okay, so may bunta o may hapon, may buntag, may adlaw sa tanan, no? So unsa mang orasa ka nagtan-aw karon, igsoon, salamat nga ni naanapod ka, no? Nga nagpadayon pagtan-aw og paminaw sa pulong sa buhi nato nga Dios. So igsoon na nata sa chapter 35 karon, no, sa libro sa Numeros. Hallelujah. Happy to kita mo man ani nga libro igsoon. Tulo na lang ka chapter. So hopefully mahuman nato karon, no, 34, 35 o 36 para sunod nato nga pagbasa na ta sa Deuteronomy, no? So igsoon, before ta magpadayon magampo sa ta. Hallelujah. Dalaygon og mahimayaw ng mga Dios. Lord, nagaduol kami kanimo, Ginoo, uban ang pagpaubos sa mga kasing-kasing, O God. Lord, tabangi kami. Nga ikaw, Lord, among mahimamat, O God, sa amo ang kinabuhi, Lord. Nga the more ka namang mailhan, samtang kami, Ginoo, magabasa sa imong pulong. I pray, Lord, nga ikaw magapadayag sa imong kaugalingon nga ni kanamo. Susiha, Ginoo, among kasing-kasing og hunahuna. Og tabangi kami, Lord, nga ikaw, gyud, Lord, ang among mahikaplagan, O Dios. Lord, limpyuhi ang among hunahuna og kasing-kasing pinagi sa imong hamili nga dugo. Og karon, Lord, sa among pagbasa, among ikaw ginaimbitahan, imong balang espiritu Ginoo among ginaimbitahan, na may magatudlo kanamo Ginoo, magahatag kanamo kaalam nga langit nun nga among masabtan nimong pulong. Salamat, Lord, dalaygon ikaw sa walay katapusan, tanang dungog og himaya kanimo lamang. Ikaw mong gipasalamatan pinagi sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. Praise God. So, atong sugdan igsoon, no? So naa ta sa chapter 34 sa Numeros. Okay, so atong sugdan, no? Verse 1. Okay. Mao kani ang mga utlanan sa Kanaan. Okay. Miingon ang Ginoo kang Moises, sultihi ang katawhan sa Israel. Inigsulod ninyo sa Kanaan ang yuta nga akong gihatag kaninyo, ang inyong utlanan dapit sa kahabagatan sa tampi sa Idumia, mao ang kamingawan sa Sin. Sukad sa dagat nga ginganlag patayng dagat or Dead Sea sa English, di ba? Dapit sa sidlakan. Verse 4. Muli ko kini paingon sa habagatan ngadto sa bakilid sa Akrabim ug mulatas sa Sin ug musangko kini sa habagatang bahin sa Kadesh Barnea. Unya, magpadayon kini ngadto sa Hasar Adar, hangtod sa Ashmon, o gikan sa Asmon, mupaingon kini sa sapa sa Ehipto, ug musangko sa dakong dagat. Hallelujah. Okay, verse 6. Sa kasadpan, ang utlanan mao ang dakong dagat, ug ang mga kabaybayunan niini. 7. Sa amihan, ang utlanan magsukad sa dakong dagat ngadto sa bukid sa Hor. Verse 8. Gikan didto mo paingon kini duo sa Hamat ug mosangko kini sa Zidad. Verse 9. Unya mo padayon kini sa Siprona ug mosangko sa Hazar Inan. Verse 10. Sa sidlakan magsukad ang inyong utlanan sa Hazar Inan hangtod sa Sifam. Verse 11. Unya mulahos kini ngadto sa Ribla dapit sa sidlakang bahin sa Ain og mulahos pagayud ngadto sa utlanan sa lanaw sa Galilea dapit gihapon sa sidlakan. Verse 12. Unya mulahos kini ngadto sa Jordan ug mosangko sa patayng dagat. Mao kini ang inyong yuta ug ang mga utlanan niini. Okay, verse 13. Busa giingnan ni Moises ang katawan sa Israel, mao kining yutaa nga inyong panag-iyahon pinaagi sa ripa, kay nagbuot ang Ginoo nga ihatag kini ngadto sa Siyam ug tunga kabanay. Verse 14. Nabahinan na ang matag panimalay sa banay ni Ruben ug sa banay ni Gad, ingon man ang katungang banay ni Manases. Verse 15, kining duha ka banay ug tunga nakadawat na sa ilang bahin sa tabok sa Jordan at bang sa Jericho dapit sa sidlakan. Okay, verse 16, giingnan sa Ginoo si Moises, mao kining mga tawhana ang mubahin-bahin kaninyo sa yuta. Si Eleazar nga pari og si Josue nga anak ni Nun.
Verse 18, pagkuhag usa ka pangulo sa matag banay aron maoy magbahin-bahin sa yuta. 19 to 28, mao kini ang mga tawo nga gipili sa Ginoo. Kay ang banay ni Juda, ang pangulo mao si Caleb nga anak ni Jephunneh. Si Simeon, sa banay ni Simeon, ang pangulo mo si Samuel nga anak ni Amihud. Sa banay ni Benjamin, ang pangulo si Elidad nga anak ni Kishlon. Sa banay ni Dan, ang pangulo mo si Buki nga anak ni Jogle. Okay. So sa banay ni Manasseh, ang pangulo mo si Haniel nga anak ni Ephod. Okay, si Ephraim, sa banay ni Ephraim, ang pangulo si Kemuel nga anak ni Siftan. Sa banay ni Zabulon, ang pangulo mo si Patiel nga anak ni Asan. O sa banay ni Aser, ang pangulo mo si Ahihud nga anak ni Silomi. Sa banay ni Neftali, ang pangulo mo si Padahil nga anak ni Amihud. Okay, so verse 29, mao kini sila ang gisugo sa Ginoo sa pagbahin-bahin sa yuta sa Kanaan ngadto sa katawhan sa Israel. Amen. Hallelujah. So mao kadto ang chapter 34 igsoon. So padayon ta sa 35. Mao kini ang mga syudad alang sa mga Levita. Hallelujah, no? So naay mga syudad nga ihatag ang Ginoo sa mga Levita. Samtang dito si Moises sa kapatagan sa Moab, daplin sa suba sa Jordan at bang sa Jericho, giingnan siya sa Ginoo. Sugoa ang katawhan sa Israel nga hatagan nila ang mga Levita og mga syudad og mga pasibsibanan duol sa maong mga syudad. Duol sa maong mga syudad gikan sa yuta nga mahimong ilang bahin. Ang mga syudad ilang puy-an ug ang mga pasibsibanan alang sa ilang mga kahayupan. Verse 4, ang mga pasibsibanan nga inyong ihatag kanila kinahanglan nga may gilapdon nga 450 ka metros gikan sa paril sa syudad. Verse 5, sa dapit sa sidlakan pagsukod kamog 900 ka metros gawas sa syudad ingon man sa kasadpan sa kahabagatan ug amihan aron mataliwad-an niini ang syudad. Mao kini ang ilang pasibsibanan. Verse 6, ang unom ka syudad nga inyong ihatag sa mga Levita maoy mga syudad nga dalangpanan alang ni adtong makapatay og tawo nga dili tinuyo. Hatagi pagayud sila dugang nga 42 ka syudad aron mahimong 48 ka syudad ang maangkon nila lakip ang mga pasibsibanan niini. Okay, verse 8, ang gidaghanon sa mga syudad nga inyong ihatag sa mga Levita mag-agad sa gidakon sa yuta nga mahimong bahin sa maong banay. Ang banay nga dakog bahin kinahanglang muhatag og daghan ug ang jutay muhatag usab og pipila lamang ka syudad. Okay, verse 9, unya giingnan sa Ginoo si Moises, sultihi ang katawhan sa Israel nga kun makatabok na sila sa suba sa Jordan, kinahanglan nga magahin sila mga syudad nga dalangpanan alang ni adtong makapatay nga dili tinuyo. Verse 12, adto niini dangop ang makapatay aron dili siya patyon sa buot manimalos kaniya sa dili pa siya hukman sa katawhan diha sa usa ka tigom. Okay, so verse 13, kinahanglan unom ka syudad nga dalangpanan ang igahin ninyo. Verse 14, igahin ninyo ang tulo ka syudad tabok sa Jordan ug tulo usab sa syudad sa Kanaan ingon nga mga syudad nga dalangpanan. Verse 15, kining mga syudara dalangpanan. Okay, dalangpanan sa katawhan sa Israel ug sa mga langyaw nga motipon kaninyo. Dalangpanan kini ni atong tawo nga makapatay nga wala tuyua, no? Verse 16, apan kadtong makapatay ginamit ang puthang hinagiban, mamumuno siya busa kinahanglang patyon. Verse 17, ug kun gilabay bato ang usa ka tawo ug unya namatay, isipong mamumuno ang naglabay kaniyag bato
ug kinahanglang patyon. So no, ana ilahang akuan kaniadto no. Okay, so verse 18, ug kun ang usa ka tawo gibunalag kahoy ug namatay, ang nagbunal kaniya isipong mamumuno ug kinahanglang patyon. Life, ana no, kung kinabuhi ang imong gikuha, kinabuhi pud ang bayad, ana no. Ang kuan kaniadto sa verse 19, ang buot manimalos kaniya makahimo sa pagpatay kaniya kun siya iyang ikatagbo sa dalan. Hallelujah. Okay, verse 20, ug kun ang usa ka tawo gidumtan o gidunggab o gibangkaw o gipana o gibanhigan sa nagdumot kaniya ug namatay siya, o kung tungod sa kasilag gisumbag siya sa nagdumot kaniya ug namatay siya, isipon nga mamumuno ang nagpatay kaniya ug mahimong patyon siya sa buot manimalos kaniya kung siya iyang ikatagbo. Verse 22, apan kung sa kalit makadunggab ang usa ka tawo ug tawo nga dili niya kaaway o nakalabay kaniya bisan unsa nga wala tuyua, o nakaigo siyag tawo sa bato nga iyang gilabay nga dili tinuyo, bisag dili niya kaaway ug namatay ang maong tawo, magtigom ang katawhan ug hukman nila ang tawong nakapatay, ug ang buot manimalos kaniya sumala niining mga lagdaa. Okay, verse 25, ug luwason sa katawhan nga nagtigom ang tawong nakapatay nga dili tinuyuan gikan sa buot manimalos kaniya ug ibalik siya sa syudad nga iyang gidangpan hangtod nga mamatay ang pangulong pari nga gidihugag balaan nga lana. Verse 26, apan kun mogawas ang tao sa syudad nga iyang gidangpan og ikahibalag siya og patyon sa buot manimalos kaniya, dili na isipon nga sala ang pagpatay kaniya. 28, kay kinahanglang gayud nga ang mudanghop sa syudad nga dalangpanan dili mo gawas sa syudad, no? So kung kumbaga murag safe refuge siya ba, no? Kung nakasala, kung nakapatay ka nga wala nimo gituyo, pwede ka mudagan didto sa dalangpanan nga syudad. Pero kung once nga mo gawas ka, nya makit-an ka atong mga tawo nga manimalos nimo, nya gipatay ka sa gawas sa dalangpanan nga syudad, so wala nay yung padari nga kana bang unsa to? Dangop syudad na dalangpanan dili mo gawas. Kinahanglang dili ka mo gawas sa syudad samtang buhi pa ang pangulong pari. Apan kun mamatay na ang pangulong pari, makapauli na siya sa ila. No? Okay, wait. Ano? Balik ko na to ha, 26. Apan kun mogawas ang tao sa syudad nga iyang gidangpan ug ikahibalag siya og patyon sa buot manimalos kaniya, dili na isipon nga sala ang pagpatay kaniya. Kay naaman siya sa gawas sa syudad, no? 28, kay kinahanglan gayud nga ang mudangop sa syudad nga dalangpanan dili mo gawas sa syudad samtang buhi pa ang pangulong pari. Apan kung mamatay na ang pangulong pari, makapauli na siya sa ila. Mao kini ang mga lagda nga kinahanglang tamdon sa tanan ninyong kaliwatan diha sa inyong mga gipuy-an. Nagid sila rules para walay kasamok nga mahitabo sa ilahang kampo. Verse 30, kung makapatay ang usa ka tawo, ang silot nga kamatayon kinahanglang ipasikad sa mga kamatuoran nga gipahayag sa mga saksi. Dili mahimong patyon ang tawo pinasikad sa pagpamatuod sa usa lamang kasaksi. 31, ayaw pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa mamumuno kung sad-an siya, kun dili patya gayud siya. Verse 32, ayaw usab pagdawat og lukat alang sa kinabuhi sa taong midangop sa syudad nga dalangpanan aron nga mupauli siya sa ila sa dili pa mamatay ang pangulong pari. 33, ayaw hugaw-hugawi ang inyong nasod sa inyong ayaw hugaw-hugawi ang inyong nasod sa ingon nga paagi. Dili mahugasan
ang sala tungod sa dugo nga miagas kundili ang dugo sa nakapatay mao ang paagason. Hallelujah. 34. Ayaw hugaw-hugawi ang nasod. Diin kamo nagpuyo kay ako ang Ginoo, nagpuyo sa taliwala sa katawhan sa Israel. Hallelujah. So isuon mo ito ang chapter 35, no? So usa na lang ka chapter ang atong diretso karon mahumanda sa libro sa Números. So karon igsuon na nata sa chapter 36, the last chapter sa mao nga libro. So dali dunganan nato igsuon, padayonon nato. Okay, so mao kini ang mapanunod sa asawa. Okay, so chapter 36 verse 1. Unya ang mga pangulo sa mga panimalay nga kaliwat ni Gilid, anak ni Makir, nga anak ni Manases, nga anak ni Jose. Miduol og nakigsulti kang Moises atubangan sa mga kadagkuan ug sa mga pangulo sa banay sa Israel. Verse 2, miingon sila, gisugo ka sa Ginoo sa pagbahin-bahin sa yuta ngadto sa katawhan sa Israel pinaagi sa ripa. Gisugo ka usab sa paghatag sa bahin ni Selofehad nga among igsuon ngadto sa iyang mga babaeng anak. Verse 3, apan kon maminyo sila sa sakop sa bisan unsang banay sa Israel, ang bahin nila kuhaon gikan sa bahin sa among mga ginikanan og idugang sa bahin nga maangkon sa banay diin sila mahisakop. Busa makuhaan ang among bahin. Verse 4, unya inig 50 ka tuig nga maoy kasaulugan sa kagawasan sa mga ulipon ug maoy ipanguli sa mga yuta nga naprinda ang ilang napanunod nga kabilin idugang sa nahibahin sa banay diin sila mahisako. Okay, so verse 5, busa giingnan ni Moises ang katawhan sa Israel sumala sa sugo sa Ginoo. Husto ang giingon sa mga sakop sa banay ni Jose. Verse 6, mao kini ang giingon sa Ginoo bahin sa mga babaeng anak ni Selofehad. Paminyua sila sa ilang magustuhan apan kinahanglan nga ang minyuan nila sakop ra usab sa ilang banay. Verse 7, sa ingon ang kabilin sa katawhan sa Israel dili mahiadto sa laing banay kay kinahanglang ampingan pag-ayo sa katawan sa Israel ang kabilin nga ilang napanunod. Verse 8, kinahanglan ang tanang babaeng anak nga may kabiling napanunod bisag hain silang banaya sa Israel mahisakop magminyo sa sakop ra usab sa banay sa ilang ginikanan aron sila ray makapanag-iya sa maong kabilin. Okay, so verse 9, dili mahimong panag-iyahon sa sakop sa laing banay ang kabilin sa usa ka Israelita. Kinahanglan nga ang matagbanay sa Israel magamping sa kabilin nga ilang mapanunod. Hallelujah. Verse 10, gituman sa mga babaeng anak ni Selofehad ang sugo sa Ginoo kanila pinaagi kang Moises. Sila si Maala, si Tersa, si Hogla, si Milka, ug si Noah. Nagminyo sa kadugo ra usab sa ilang amahan nga si Selofehad. Verse 12, naminyo sila sa mga sakop ra sa banay ni Manases, nga anak ni Jose. Busa, ang ilang napanunod nga kabahin or kabilin, wala mahiadto sa laing banay. Hallelujah. Okay, so verse 13, mao kini ang mga sugo ug mga tulumanon nga gihatag sa Ginoo pinaagi kang Moises ngadto sa katawhan sa Israel didto sa kapatagan sa Moab daplin sa suba sa Jordan at bangsa Jericho. Oh, hallelujah. Praise God. So nahuman nato igsuon karon ang chapter 34, chapter 35 ug chapter 36. So all nahuman nato ang libro sa Números, igsoon. So, congratulations, igsoon. Nga nahuman na to ang libro sa Números. So, nahuman na to ang Genesis, Exodus, Leviticus, Numbers,
So, ang upat ka libro, unang libro sa Biblia ato nang nahuman. So, sunod higayon ato ang sugdan ang Deuteronomy, ang ikalimang libro sa Biblia. So, igsoon, salamat kaayo nga hangtod karon naa pa ka. Dalaygon ang atong buhi nga Dios, and I pray and declare nga ang Ginoo padayon magapamuhat sa imong kinabuhi og baan imong tibok panimalay. So, hangtod sa sunod higayon igsoon, magkita na usab kita. Dalaygon ang Dios.